Acting workshop ni dang acting workshop. Kaya ba? Kaya? Patuloy. Inipasa ni Brother John Saran, aminat kanan ko na. Masabta na to ang story. Ang galing-galing. Ato bang Ari brother? Kay dimi kita brother. Tao anak kita nagtakaw kita kay Kristo. May nakita silang tao nga kita sukat at iyang pagkatao. Karon may pangutana si Kristo sa iyang mga inunan magtutudlo kang pinsa pang sala nga natawo siyang kita. Iya pang sala o sa iyang mga ginikanan mingon si Kristo. Nabuka siya dito sa iyang sala o sa sala sa iyang mga kanan. Kung dili karon makita ang mga tao ang gahom sa Dios inaagi sa pagkayo kaniya. Samtang adlaw pa nanglan nga buhaton nato ang ipabuhat sa Dios nga nagpadala nito. Kay moabot ang gabi o ang panahon nga wala na'y makahimo sa iyang ipabuhat. Samtang niya pa ako sa kalibutan, ako ang suga nga nag-aatak o kahayag sa mga tao. Uman niya kadto masulking miluwa siya sa yuta. Isagol niya ang luwa sa yuta o ihidid niya kami sa mga mata sa buta. Mingon siya sa buta at ko sa kaliguanan sa luwam o pangilamos. Ito, ang buot ipatabot at daom nakila usa niyadto ang buta sa daom o nangilamot pagkahuman ibalik siya mga makita na. Mingon ang mga silingan o ang mga tao nga nakakita niyadto. Kaniya nga nagpakalimos dili pa mauman ini ang tao nga kaniadto. Nakunay o tingkot o nagpakilimos mingon ang upan mao kana siya. Apan ang mingon dili sama lang kaniyang ituha. Usang tao na mismo ang mingon. Ako gayud ang tao nga niyong gingon. Usa gipangutanan nila siya. Unsang pagkahitabuha nga makikita naman karon. Mingon siya ang tao nga gitawag nila Kristo naghimo og lapok pagkauman gihitid niya ini sa akong mga mata o ingnan dayon niya ako nga madto sa kaliguanan sa luwam o lamos sa miadto ako ito o pagkauman na ko og lamos kita na ako gitungtanan nila siya kon asa ng tao nga nag-aayo kaniya. Miingon siya, ambot wala ako matayo. Di sukit-sukit sa mga Parisiyo ang tao nga giayo ni Isos. Dala dayon nila ito sa mga Parisiyo ang maong tao. Ang nga buta niadto law kadto nga ikapaulay sa diyang gihimo ni Isos ang lapok sa pag-ayo niya sa buta. Usa gipangutanan niya pag-usap sa mga Parisyo kon unsa nga makakita na siya. O gisultihan niya sila gidira ni Isos o lapok ang akong mga mata o pagkauman naglamot ako o sultihan niya sila.
idira ni Isus ug lapok ang akong mamata ug pagkauman ilang lampos ako ug karon makita na ako. May mga priso nga nagaingon ang tawo nga nag-imo dili ikan sa Dios tungod kay wala siya nagatuman sa subuan, may tungod sa adlaw nga ipapahulay. Apa nagaingon ang uban kung siya ang tawo nga makasala, dili siya makahimo og mga milagro nga tama niini. Busa nabahin sila ng tana pag-usap ang mga presyo sa tawo nga niadto. Ngun nga diayo kaniya ng karon unsa ang ikasulti mo tungod kaniya. Ingon siya alang kanako, usa siya sa kaprofita. Apan dili mo ang kadakuan sa mga Hudyo maputa siya kanako karon makita na. Usa ipatawag nila ang iyang mga nikanan o ipangutanan nila inyo ba kining anak kinuod pagayod nga natawo siya nakita anong nakita naman siya kamot itubag ang iyang mga ginikanan kinuod nga amo siyang anak o kinuod nga among naibaloy o tan-an ninyo siya kay putan naman siya o makatupag alang sa iyang pagalingon mao at pagkasabot nga si bisan kinsa nga muila ang Isus nga mao ang Kristo dili na sila sudlon sa ilang sinaguga. Mao kini ang hinungdan nga iyang mga ginikanan mingon o tan-an ninyo siya kay anak pansya. Usa gitawag nila pag-usap ang tawo nga kinadto utaw ingnan sulti ang matuod nga may tungod kinadtong tawo kay ang Dios nagpaminaw sa among kabahin kay baluan amo nga siya makasala. Tupag ang tawo wala ako masayod kung makasala ba siya o dili. Basta may palo ako nga akong niyagtuwapan kadong magkita na tano sila pag-usap unsay iyang gihimo kanimo yun sa maniya tayo yung mga mata itubag siya dili pag isutihan ko naman kamo apan dili amo motuo ang anong nangutana man. Kamo pag-usap gusto ba usap ninyo nga imo yang mga Quran usa isuko sila sa sulti nila siya ikan Diyos ang wisdom kaniya ko apan may tungod yan ang kawana wala gani kami matayot kung asa siya. Mga tao nga nagataho kiniya o nagatuman sa iyang tawukuton. Ukad pagsugod sa kalibutan wala pa ngayon kadungog pagkatao kung dili sa ikan Diyos dili unta siya makahimo og sama niya tumitubag ang tuan sa mga sinaguga. Ang espirituhanon nga kabuta itaan ni Isus nga ikitaan nila sa pagsulod sa ilang mga sinaguga ng tao nga iyang diayo usa pangitan niya kini sa iyang nakita na niya ipangutana niya kini nagto para sa anak ng tao tubag siya
Ug ani ako kung kinsa siya aron magtuo ako kaniya ingon si Jesus, nakita mo na siya kay siya mismo ang nakigsulti kanimo karon miingon ang tawo. Ginoo, nagkatuo ako kanimo ug miluhod dayon siya ug misimba ang ito. Brother John, so